Wagi mga batasan mga animala oh. Balik mo rin kay pamuspusan ta mo. Ay, Ginoo ko. Kadugay ba mo dagko ani ko kakao oy. Wa pa ko kabawi ani ba? Kakwarta na unta ko. Pero tay sa pagkahinumdum na ko lima mali kabuk na adri. Matay mo rin ang kawatan man siguro ni. Okay, ang gibili no? Piyasot, gamay kayo. Paita mo pa yung nagresulta, kawatan pa yung tang nyate. Mape. Ay sigsurang-surang sa kuha, kay naglabad ba akong ulo, gikawatan na akong kakao. Paps, tabangin ko, Paps, be. Ang saan naman boy, problema ng tibaga ka ni? Paps, tabangin ko, Paps, be, kay nasuko na gitong tigdala sa paluwagan ba? Ano man di, wala ka bayad? Wala ka ni Paps, no, masig nakikwarto di ha. Nabuang naman siguro ka sa kuha, baso ka mangiram mo kwarta nga. Nagpaabot pa gani kong maharbis niya akong kakao dari ah. Saan na to ni Paps? Tabangin ko diskarte di be. Sus, lamiag ni mo pakaunog kakao undang-undang oy. Naa. Ang sama na be? Nislet ng agi ni mo, lamian mo ko lataw undang-undang oy. Latar ko dari ah. Ang sarap pagkay taradang papi ani. Ba, ang sama nang ipangdala ni Papi? Ayan, mo bunalang buang nga ka. Ay, buwan na Papi. Yero, suta na. Ang sama man ako ni Paps? Sus, kanagang pangutan na. Suutan na. Gusto naman ka magkakwartang animala ka. Lagi oh. Muna, gisuot na. Bagay gid kasi mo. Pabuta-buta ha. Kaya ako'y balas kanta. Ang sama na? Ang sama na tirada ni mo? Ay, nalagi si pangutan na ba? Sunod na ka sa kuha. O sige. Tara na. Saan nang tirada ninyo? Usay manaygon? Nga March pa man ron. Advance lang niya mo boss. Pang paniod to lang ba? Advance ba nalitok mura mga tala-tala ni mga tawanan eh. Tagain na lang mami. Para mo pasin namin. Kamu mga tawanan ba? Sus, wala pa lang mo kapansanan. Di ko muhatag sa inyo ah. Hoy! Thank you! Sinaw na ng ulo ni mo. Thank you! Wagi mga batasan mga animala oh. Balik mo rin kay pamuspusan ta mo. Nya, dali ra kang kwarta no. Ay, Paps. Lingkod sa diya, lingkod. Pulita ng bagol oh. Kini. O kana. Nya ana-ana di oh. Ingon og limos. Sige, kopya Papi, kopya. Nga bites. Oh, nanay padulong. Tarong diya. Limos. Kaloy ina kini. Limos call. Uyan ang mga tawanan ni. Oh, nay pang-snacks oh. Salamat, Col. Thank you. Ang babait niya, thank you. Uy, sa gatos giyatan. Nakadusintos na ta. Uy, pahit kayo. 100 ta. Ay, ang maayo ani mag-snack sa kuruta kay para kumbati na putaw niya ba? Sige, tara, dito ta. Ayo te, palita may soft drinks ug biskwit ya be. Pila man ka mo? I'm sa. Kamu man to ganina ng limo sa kuha, no? Kamu gitong nanaygons ko ganina ba? Patik-atik pong mga animala mo, pabuta-buta dahil palibat-libat. Patakaram ka kul di man to kami, di ba? Bitaw. Mangilad pagin mo ha? Paps, plano? Buta!